Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Ubos sa tulumanon ni Ermitanyang Bruha. Idalit kining sugilanon. Kusog din mo ko mo, Albert, uy. Katulong mo sa baga. Di pa na mao! Sa sunod, 20 na kakumo ang imong madawat di ka na ko. Kung di ka magpalayo ni Leslie! Si Leslie may nagpadoon ako. Ako din nasa... Ayaw pagilasilas! Buligit ka, hugaw ka, baho ka! Musawa kay angay nga manguyab ni Leslie! Ako ang angayan niya, kay makahatag ko niya sa tanan. Dato ko, sikat o gwapo! Kung gano'n di katawa ka? Ha? Nabuhan ka na! Ay, guwapo lang kang kita magtupad. Puro mo tipon ka sa daghan. Ngilaan ka pa sa mamatay, Albert. Kulungo kag yung dako! Amaw-amaw ka! Dad ako, tinuod man kang imong kukman ako. Plus ayaw pag-surrender. Andam ko muuban ni mo bisag asa. Nga kung muuban ka na ko. Asa mati ka dada? Bisag asa, ikaw na ang magbuot na ako. Nga, unsa may ako ipakaon mo? Ang atong gugma mo ay magtudlo nato kung unsaon nga mabuhi ta. Basta mag-uban lang ta. Kung mag-uban taon niya, wa tayo bayang kapuyan, wa tayo magamit, wa tayo katri. Asam ta magduog, maghigda ng tasyuta. Sos, ambot lang nimo pagbudbud ha Ramon oy. Naunsa man akong gisulob. Nagsinaw-sinaw akong sinina. Ug niya ako'y korona. Ug nagsakay pa kining nindot kayong kabayo. Tungod kay dili na ikaw si Ramon. Ikaw na si Prinsipe Nomar. Ha? Pero prinsipe ka lang kung niya ka sa sud sa lasang. Kung mo gawas ka, may balik ka sa normal. O kining imong kabayo, kung mo gawas ka din sa lasang, mahimo ning dako nga baboy. Ha? Naglibog ko ini. Makalibog niya magabuhat. Ermitan ng bruha. Basta kay prinsipe ka na. Ayaw pagbuot na ako. Ug aron dili ka maglibog. Kanang imong kabayo, nganli na lang kababoy, kabayo nga baboy. Si Ramon og ang iyang kababoy. Usa ka taong tinamay, dinaog-daog dinhi sa atong kalibutan. Apan sa kalibutan ni Ermitanyang Bruha, nahimong dinaig ug angay gantihan. Si Ramon og ang iyang kababoy. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. O karon mga higala, among ipabati kaninyo ang laing sumpay ning sugilanon sa kinabuhi ni Ramon og ang iyang kababoy nga gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha. Si Renzo! Tabaran siya! Naigo siya sa bagagay kag gitus lang ni Bibong! Miatas si Renzo! Nagbarag-barag miatas! Kasad, prinsipe sa mga ikanto! Ha? Yan sa bagakay, gaganda na ko para nimo! Ayaw ta si Jukard! Ha? Gusto ko si... Tanda Jugard! Ano nagtatay ka na ko ay? Ha? Diba, anak ka? Wa ko anak, prinsipe! Kaya wa pa ko makahilabot kung ikanto, sukad! Kon! Nagtatay ko ni mo aron dili ko ni mo saon! Bisa ko sa isang pita ko. Bisan magnanay ka ba? Kontra ka. Makabawas ako ni mo.
Dawatan yung bagakay, do! Kiri! Ano, may kamulihan, ha? Ha? Lusot-lusot na sinugkili na nga akong giduslak na bagakay ni mo! May kaya kagang mudak, kiyay-kiyay, kinibayan! Ay, hala, usap ni. Muna maghumuki ko lawas. Di na ko tuyon. Muna kong muki ay. Muki ay kong bayo. Huwag ko maigos bagakay. Palagot ko ni mo na! Ipalagot ko ni mong prinsipiha ka! Ha? Ops! Ay, anak ko sabi kong biki ay. Huwag ko maigo. Kanindutin ay. Ops! Kahumog na ni mong lupigon kabayuwa ka! Bagakay rin ay makapatay ni mo! Bisag asa ka padagan! Wa ka lay kapaingnan! Nagbarag-barag naman ka kay samara naman ka! Di na ka makapamatid! Karon, impas kang kabayuwa ka! Ikaw rin kabayo sa mga engkantong makarne ron! Saman! Surrender ka? Ayaw pag-surrender! Tiwason tani! Kini ay, duha ka bagakay ni iduslag na ko ni mo, ha? Kini ay, ha? Kwaklit! Kada kong kwaklit! Oy! Agay! Higikupugan ko sa akong kwaklit! Kasakit sa akong mata! Agay! Agoy! Tabang mga kauban! Tabang! Hoy mga tiguang, naunsa naman ng yate. Nanghigda mo na siyutap. Nga nahigda naman mong yate. Mahuay, may madamo, mahuay, Ay, kinaunsa! Kumbati tuyo na to dinis lasang. Doon na tayo magkaaway na ligid nun mo diha. Bangon! Bangon! Usa may konta. Todas jukan og bibaw nakig-away pa. Mutabang ta, maikog ta. Tana mo. Bangon mga tiguang. Sige bangon mo. Mga tiguang na mo! Wag hapon mo'y mga buot! O siya to! Kisto bisulting wabi buot, ha? Kinsa to? Anay ka na untang magbinutan, oy! Lalaki nga babae og tingog! Usay lalaking babae tingog. Sayop ka! Babae ko, pero akong tingog murag laki. Dili kay babae niya lalaki ang tingog. Ikaw, kinsa man ka? Ano ang kami makakita ni mo? Niara ko sa iyong palibot. Og silutan ko kamo sa dakong sa ngayong nabuhat ka namong mga engkanto. Gak! Ay, hala! Mga mananap, kadaghan! Ay, mga kadaghan nini! Midas bag sila! Ay, panakpon tani! Ayaw! Ato ng mga kunta mananapaw, musukol ta! Hapakan ninyo mga tiguang! Suklan ta mga mananap! Hapakan ninyo! Agoy! Huwag yung kunong ikupog mga kwaklit! Agoy! Kadaghan sa akong mga samad! Rin ako kakita! Ay! Agay! Gusto na ayaw na kong butae kwaklit! Agoy! Di na ako musukol! Surrender na ko! Hala, uy, imo gibali ang bagakay nga imong nailog gikan ako. Laki na bagakay yara ba? Kontra na ninyo mga dilingon nato, pero huwag ka maunsa. Palihar ko ninyo! Nahimul ko engkanto! Kung sasaan niyo mga tao, ilabi ka na, tayo jugard! Alsan mo ko niyo, imo ko giisa sa ibabaw, magpagkadaog ka na ko. Gaan na kay ka! Mura na kag papel! Mamataga ko ha! Kung di ko maayo, tingaling mataga ko! Matagag bitaw ka!
Ano ka malimot ka? Nakiksang ka kag prinsipi. Ilang ba tikin na kong punas ka, hoy? Sige! Uy, papatay na ko, ani. Patay na ko. Ang kidney stones usa ka matang sa kondisyon nga posibleng makabalda sa imong kidney. Pinagi sa mga minerales ug mga asin. Mao kini ang mga mamahimong bato sa imong kidney. Atong paminawon si Alan Betellones. Adunay bato sa iyang kidney. Ug unsa iyang gibuhat aron mawala ang maong kondisyon sa iyang panglawas. Ako si Alan Betellones na ultrasound ako na ako'y bato sa kidney. Di naman ko ka ihi og tarong sakit na ning akong mga hawak. Binhod na. Na hospital na unta ko ana. So schedulean na unta ko og operasyon. Napod to'y kauban ako na hospital. Ingon siya nga ay sa paglaydali og opera. Duha ka opsyon unta ang dapat nga himuon sa kuha, laser or pira. Nakadungog ko sa mga advertise sa radyo kining panyawan capsule. Tapos ako lang gitry og inom. Sulod sa isa ka bulan kada adlaw katulo. Sulod sa isa ka bulan nami alibyo sa kuha. Tumoto nga nagsige na ko og gamit sa panyawan capsule. Hantod na hilis ang bato sa kidney. Wa namang gibuto ka kaloy anjud sa Ginoo hantod karon. Kung bato sa imong kidney ang imong suliran, timan ila ang Panyawan. Panyawan Herbal Capsule. Tubag sa tanang matang sa mga balatian. Ginama sa Sen Marketing. Uy, agoy. Murag nadugmok na ning lawas ko. Imo kong gibunas, punuas na kong kahoy. Tukipan siya. Dinunta niya ang may tabo na to. Ibig ibo kong gidaog-daog pero giisip ka pati ang ikaduha kong amahan. Pero sobra na kay ka, tayo Jukard. Uy, si Renzo. Nagsamparay siya. Murag na siya buot. Nagpasagan siya dagan. Renzo! Asa ka ba ingon? Renzo! Agay, di mato ni mga mananapa. Ay, ang gagmay may problema kay musuo sa tong ilong. Ay, kadaghan mga lamok nga ako na tuon, oy. Ay, lagi apil ang lamok, oy, kay kagagmay ini, di mi kabantay, yate. Manala mo ang makatiwas sa inyong kadautan. Dingge ang inyong kamatyan. Ay, dingge. Dinggihon mong tanaw. Ay, di ni mahimo. Kwarta! Ipagawas sa sila kong kwarta ta sa klibo nga mo tag 20. Ipagawas! Hoy, riders may kanto. Badlunga ang mga mananap. Nedihan kwarta ang munda. Nara o. Nara! Pulos kwarta ang sud ini mga sako nga mong da. Amo ni gihatag nimo. Basta di ka na magigaway na mo. Amigo na ta. Uy, hala. Naatod sila dang mga sako. O pulos dunay sud. Pulos dito sa klibo ang sud ini. May na kinini mo. Ikabuti mo sa inyong kingharian, ikaw na doon na ini. Basta may mo magkada. Ikaw na niya engkanto nga, bilyonarya. Adawatan eh, nyari na damig na mo. Ayaw labanis Ramon. Miga na ta. Di na ta kunta. Ano ba kasuroy-suroy sa ko dito sa inyo? O, ibuhan na niyo. Hala. Kadaghan sa ilang da. May pagka-orange ang kolor. Maunay tag sa kalibo. Maunay kwarta. Ninduta. Pwede sa inyong kingharian sa Bulawan man tunta sa inyo. Kung makakita yung magkaobang engkanto ini, musikat kag maayo. Ikaw na may doon na ini. Imo na niyo. Unya maadto sa diyan ko sa inyo ha. Hatagis ko Bulawan kay daghan ko na sa inyo. Ha? Ibo ko. Kadabato na ka. Ay duha-duha niya. Sige na. Dawatan din sila kong tag klibo nga murag tag 20. Huwag ka rin dapig na mo. Huwag si Ramon ato ng kontra. Sige na, dawat na. Sen
Alert! SED Alert! Luwing pagmatuod sa kayuhan. Hatod ka na to sa SED Marketing Health Testimonies. Presidente Bagyo. Kailang edad niyo mo karon, Father? 76 pa. Sabay, bation nimo kung makahaplas ka sa liniment oil. Makayaw sa atong gibati. Sa ang gibati dahil nimo, Father? Kanang balong kang panutod natin mga bationg ginagmay sa atong lawas. Huwag mo ko ilaing mo dali haplas. Seed liniminuit naman. Ako man ko karpintero man ko sa furniture. Sa dugay-dugay na ko nga gamitan na ginoon. Seed liniminuit. Ano masamad ni butaan din naman na pilot mawa din dugo automatic. Health Testimonies. Mga higala, sundas pagpamati ang uban pa mga sumpay ning sugilanon. Si Ramon ug ang iyang kababoy. Mapagarbuhong gidalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing.